and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Ingon na lang ini ang akong mabuhat. Nga magpaabot ko nimo unsa kang oras sa muli. Kitang paros ko nimo. Ayaw kong sermoni kay gikapoy ko. Og aron matakom ng baba mo, nia ang akong kita. Tanawa! Ipha! Dili sa tanang panahon nga ang sapi mo ay makalipay sa usa ka tawo. Maot! Ang dagang sapi mo ay hinungdan nga ang tao mahimong sungayan. Aha! Nahimo na di ko sungayan, ha? Ha? Nahimo na ko sungayan? Kati. What ni mo huna-una, ah? Nga nanikamot kog maayo para makatimbang ko nimo? Asa ka mangitag asawa sama nako, ha? Franco? Kati o tinuod, nitimbang ka nako. Pero sa akong naobserbaran, murag di na ko makapugong nga imong bana. Dili na ko makakontrolar nimo. Oh shit! Ngano kontrolahan mo sa kuno nimo? Uy, hanggaw! Amaw! Nag-abot ta nga doon na igong kabuot! O bitaw! O dili mahimong diktahan ko nimo? Wa ko magdiktar nimo. Pero no naasad ang imong kaakuhan. Ang imong katungdanan isip o sa kasawa. Ha? Ngano? Wa di ay? Wa ba? Ting-uli bagidron sa usa ka asawa? Ha? Alas 2 na sa kadlaw, no? Alas 3 sa kadlaw, alas 4 sa buntag. Ha? Mao ba rin ting-uli sa usa ka asawa? Og ang bana, maghuwat, maglurat ang mga mata og pinaabot, kanos mauli ang iyang asawa? Aw ni pislo ka unta! Aron dili ka magpuaw! Ha? Kisa may napugong ni mong matuog ka! Giingnan ti ka, matuog ka! Di ka na mo sige sa kag-atang nako! Kati! Ug usa man? Usa man eh? Di na tabag ka sinabtanay? O pagklaro! Kay kung dili ka na mo sabot sa kong trabaho, ay di ko mamugos, uy! Mamutos ko! Usa? Oh! Ha? Dili ko mawili sa bana nga wa na maghatag og bilin ako! Ako pa ang wa maghatag og bili nimo? Kaya sa man ay! Ha? Para nimo! Nahimo na kong sungayan! Malipay ba ko na? Malipay ba ko na? Kati! Lapoy pa ko gikan sa trabaho! Ano mo na imong isultin ako? Ang ngayon sad nga ipahungaw na ko nga akong pagmahay nimo, Kati! Oo ba? O sige! Anong dili ka na magmahay? Mulayas ko din eh! So, mulayas ka? O sabi ka puslanan nga magpuyo ko din eh, ha? May pagbahay man ka na ako, ha? Franco, wa man ta magkalisod! Gipamalitan ta ka! May pocket money ka na! Unya ingnon ko ni mo, ani? Mulayas ko din eh! Kati! Isudyo sa mong lawak. Kapilay paglayas. Panahon na. Panahon na makalikawas ko ani niya. Hilas! Hilas! Murag naghatag sa tanan akong panginahanglan. Wa na ba yun? Ha? Pongko-pongko! Drive sa motor? Oh, shit! Pahipuson ko ning pipilan ako ka mga sinina nga arang-arang. Kini mga daan na ako. Mga sinina, ibilin ko ni. Ha? Naunsa mo? Wa man na. Nakamata ko. Pagawas na ko, wa si mama. Tuwa sa kwarto. Nag-away mo? Isudi alam ko niya, anak. Napirmi na siyang mauli kadlawon. Mao pa? Nasuko siya. Gitamparos pa ko. Tsahan ko kwarta. Kaya mao ko na iyang kita. Arion ako siya. Mulayas ko na siya, anak. Unsa? Ma? Maablihin ko. Mama Kathy. Ay paghuwat, leche! Ma, please, ablihin ko. Nga naman mo si Papa. Ma. Ma, naunsa mo? Uutang akong dugan! Makasi. Ang lisod ko ginawa. Ma! Makasi! Pa!
Dali pa! Tubig! Paiso na tong tubig si Mama! Maglisod siya ginawa! Pa-Franco! Yan ang tubig! Ano mo na siya? Maglisod siya ginawa. Ma, inumin ng tubig. Inuma. Masagdahin ko ninyo! Masagdahin ko ninyo! Mamatay! Mahimo pagod na, ma. Inom muna. Gusto ng imong amahan nga mamatay ko. Taka ng goy! Ilong ang tubig ko! Plastic! Kati! Mainuman ng tubig. Sige na. Pag mamatay na lang ko. May pagmamatay na lang ko. Di lagi na mahimo, ma. Husayon tani. Inom ang tubig. Inom. Si Mr. Martinez. Hello, sir! Hello, Sofia. Sa mong rasa na human? Sa mong rasa? Alauna na to pasada, sir. Uy, naglakot pa siya nga wak ka mo ari, sir. Safety lang una ko eh. Sakto gid imong gibuhat, sir. Imo man sang gipalab-anan na yabag ug maayo nga akong amiga nimo. Mao lagi. Gusto na siya makigbuwag siyang bana. Ay, nabugnaw na gid pag-ayo. Nabugnaw na gid kuno siya. Wa na gid kuno siya ay amor sa iyang bana nga si Franco, Sir Greggy. Mauta sa na iyan sulti na ako. Murag angay tingaling distansyahan nimo gamay, sir. Bawo ka, dutlan sa kong gamayan na niya. Oh. Come on, sir. Murag kag seaman, sir. In every port report. Dili tanan, Sofia. Pero ikaw, in every city, there's a lady. Tahimik. Tama, sir, ay. Keep silent. Keep your mouth shut. Ayaw lagpalabiig yapag ang akong amiga, sir, ha, please. Tabangi ko, Sofia. Ma, pwede pa. Ato lang ning husayon pag-ayo. Unsa pa may husayon? Nga klaro naman kayo nga wanay gusto na imong amahan ako. Dili man tingali. Unsay dili ha? Matod niya ang akong trabaho. Ang kwarta ko no. May nagapahimo na kong sungayan. Kati, nakasulti lang ko ana tungod kay murag wa na magugoy bili para nimo. Wa na gani ka maguna-una nga may bana ka nagpaabot nimo. Unsa? Uy kanahan. Magtaksi man gani ko aron makaabotahin ko diri. Sayo na lang kay nimo ang pagngana ko buang hanggaw. Ya, tamparos pa ko nimo. Gitsahan pa ko nimo kwarta. Ano ka mahigmata? Ibasig na tuog ka sa akong mga sakripisyo. Buang nga ani. Naka-text ako sa Franco. Wala ko na siya kagwanta. Iyan ako nung nasudyaan si Cathy. O, nagkakupot pa sila. Layas ko sa Cathy. Saman! Siya may gitamparos. Oh, pagkaluoy sa kong amigo. Bana, gitamparos? Oh, battered husband! Busa, aron magmalinaw ng amahan nimo. Aron dili na siya magmahal ako, Claire. Malayas na lang ko. Tungod lang sa pagmahay ni Papa Franco nimo, mulayas na ka. Unsa pa man kapuslanan, ha? Wa na. Pa, masagot ka nga mulayas si Mama. O tanawa. Nitingog pagod. Gusto na gina siya mulayas ko din eh. Dili na siya gusto makakita pa na ako. Dili ni mo pugnan si Mama. Dili na lagi na gusto. Awa! Wa mo tingog! Wa na gyud ko'y bili, anak niya! Mamulayas na ko! Ato na ko! Tingog pa. Musugot kang mulayas si Mama? Ha? Pa Franco?
it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!